Sa Dakbayan sa Talisay, 9 anyos ka bata babae namatay human malumos sa sapa sa barangay Lagtang dihang naligo uban sa mga higala nini niadtong Agosto 8 sa buntag. Imbestigasyon kung aduna ba'y foul play kamatayon, nagpadayon. Ano ang report ni Femari Dumabok? Gideklarar nga dead on arrival sa Tambalanan si Iris Mitch Baral. Mato ni Jonaline Huizan, inahan ni Irish nga nagtrabaho siya dihang gibili niya siyang kapuyo ang unom niya kamang anak aron magkadungan og kaon. Gipasidan sab niyang iyang mga anak nga way maligo sa sapa. Apan maunalay na sayran sa inahan ang pahibaw pasado las 9 sa buntag nitong Agosto 8 nga patay na si Irish human maligo sa Mananga River sa may sitio Tigib, Barangay Lagtang ug may hinungdan sa pagkalumos niini. Ang akong anak nagsige daw kuno nagumbaw. Ang katong nag-rescue niya nga 28 years old, di raman tatusir ko nung kilin, hibog siya nga nung nawa. Karon na nakita ko nos maguwang, nagtungtong ko sa bato kato yung giluksuan. Buong man sa nilukso ko dito, wala man ko mutunga. Yang gipangita kong anak, ma'am, paglukso niya, di man nila sa bato, paglukso niya, mabaw man. Mabaw man, so, kung naapang bata, di malumos kay mabaw. Naginahinay sa dagino dito, mabawa siya mag-speak na ingon anak day kalawom. Kay lubog man siya, kinag-operate man ang babaw. May reklamo ang mga kabanay sa bata nga ang pagpangubkob sa usa ka construction company sa sapa mao'y hinungdan nga may bahin niini nga lawom kaayo. First time sa niya dihang langoy yung taon mo. Wagi siya magdahon kay lubog man na. Nya sila sa unta gud mga ako lang unta nagpahibaw sila sa mga tao bisag ginikanan lang ayaw mo dire kay lawom ning dapita. Oh, wala. Bisag lang, di lang mag-warning. Oh, ipatabion lang ba? Kaya di naman ang mga trabahante sa atbang. Ako unta, maingutan mo pa, ako unsa naman tao sa kuno. Ay, ang ako lang unta, matabangan dito unta, ako nila lang ba? Kaya kita, wa masagay nga gusto ta. Na sila lang sa, dako sila pagkuwang sa ilang trabaho ba? Ang kuha na mo nga, sila na nang gisla, din lang sila padayon kay magsigis lang yung anak, daghan na may tabo. Mara yun ang amo amam. Kaya wa man siya makigistorya na mo. Wa siya makigsabot na mo. Wala ko kani. Mara yun na amo ang ngayon yung tabang. Wala pa itubag ang construction company dihang gikuhaan unta sa ilang habig sa GMA RTV Balitang Bisdak. Apan way nakitang ebidensya ang Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office nga magtumbok sa construction company nga nangubkob sa sapa. Hinon ilang nasuta nga 20 metro sa lugar di inalumos ang bata, may gitrabaho nga dan ug ang pagpatukod og tulay sa dapit. Matod ni Alvin Santillana nga way nakabutang nga warning signs sa palibot sa gitrabaho. Samtang ang Talisay City Police ang padayon pa sa investigasyon kung aduna bay foul play sa kamatayon. Delikado gito kung duol ra gyud kung naara sa tungod ga trabaho layo man. Unya ang mga bata ra man sa dito kuyog, walang gyud siya mabantay, so disgrasya gito siya ang nahitabo. So you cannot blame anyone. Ang ato ang QM man to construction. Nagbutang sad lang to sila dito og signage or construction ongoing, keep off or off limits para pod sa ilahang bahin wala pod sila responsibility. Samtang nakapadangat na og tabang ang kagamhanan sa Dakbayan sa Talisay. Tagaan na to relief goods, no, pagkaon. Kanya kita sad ang sagubang sa mayranan sa funeraria. Nagitabangan sad nato sila sa pagpahigayon dito sa sementeryo para sa paglubong sa bata. Uban ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.